Gipadayag sa iyang dakong pagpasalamat si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte sa mga tawong analikod sa malampuson ug malinawon nga kadayawan sa Davao 2026. Sa iyang mensahe atol sa indag-indag sa Kadayawan Grand Showdown kagabi, iyang gipasalamatan ang Davao City Tourism Operations Office sa nindot nga mga aktibidad. Dili sa mamahimong malinawon ang mga aktibidad sa Kadayawan kung wala ang mga otoridad, ang kapulisan ug ang kasundaluhan nga nagsigurong luwas ang katawhan. Mensahe ni Baste sa mga Dabuanyo nga ipadayon lamang ang pagkadisiplinado o ipakita sab ang maong nindot nga pamatasan ngadto sa uban sama sa ginapatumang ordinansa sama na lamang sa culture of security nga pag may nakita dapat magsalita. Ang padayon gipatuman nga liquor ban, ang smoking ban ug ang firecracker ban. Ato paminaw ng tipig sa pamahayag or mensahe ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte. Wala ko laing pangayoon sa mga taga Davao, balaod, dapat kay bauta. Inyong mga kalat, basura ninyo, pamunitan ninyo, ay mo patakaglabay, kay nailanta nga ikaduhang pinakalimpyo nga syudad sa Southeast Asia. So kabalo na ta sa itong mga responsibilidad na mga uba, mga bagong tubo dire. Naapoy mga bagong dayo. Responsibilidad nato ng mga Dabawenyo nga tudloan nato sila kung unsa atong kultura dire. Samtang gipasiug dasab sa mayor ang kontribusyon sa 11 ka mga ethno-linguistic communities sa Dakbayan sa Davao pinaagi sa pagrespeto sa atong kagikan. Atong paminawon ang dugang mensahe ni Mayor Baste. Una, importante kayo pasalamatan nato atong mga tribo. Kay kanin kita mga Bisaya o mga uban pa diri nga dayo gikan sa Visayas o sa mga ubang lugar sa Pilipinas. Hinirman kini nga yuta. Muna, ampingan nato kini. Importante kayo ang ampingan nato. Kay maoning balay nila nga ilang gitugtan ta nga mahimo pong balay nato. Timanin ninyo, munang respetua inyong lugar, respetua inyong kaugalingon, tumana ang mga balaod ug tumana inyong isig katawo. Sa katapusan ng hinaot si Mayor Baste Duterte nga magmalipayon ug magmalambuon ang tanang katawhan. RMN